doon nagipagsalig si Job nga sa diha nga siya mamatay, tapos mapahulay siya, kaya ang kamatayan sa mara magpagpahulay, no? Suma sa ito na sayran. Nga, pwede rin pukawon sa umaabot. O ang gamiton sa Dios nga muhimo nini mao si Ginoong Hesus. Ug daghana nga mga ebidensya sa kasulatan ang gihimo ni Hesus sa una sa pagbanhaw niadtong mga nangamatay. Ug mo punay himuon sa umaabot. Nganong umaabot man kay wa pa man mahitabo karon. Didto na ni sa gingharian sa Dios nga kahimtang. O kini nga paglaom mao ni gilauman ni nung siya sa daghan pa nga nangamatay og paglaom po na sa daghan nga nasayon may labot na nga kahimtang sa umaabot. Karon si nung siya tungod sa iyang nasayran sa Biblia, doon na siya ay dili gusto nga himuon samtang siya ipahimutang diri sa iyang lubnganan na mga ritual nga mga paagi sa paglubong. Dili siya gusto nga dunay mo itsa og buwak, mga kanang yuta bugon nga yuta. Muna iyang ipahinumdum pod samtang buhi pa siya. Sa di pa na to si Pelo magampo sa ta. Diyos namo nga Jehova, Diyos sa paglaom ug paghupay nining oras sa amahan kami nagduol nimo naghangyo nga unta ang among pagpahiluna ni Nungsiano dahil siyang kapahulayan sa lubnganan unta magmalampuso ni. Salamat sa panahon nga imong gihatag nga amo ning mahimo. O salamat amahan sa makapahupay nga mga pamatuod nga gikan sa Biblia kini makatabang namo nga bisan pa sa makapag-uol kayo nga kahimtang ilabi na sa mga nahingtungdan, mga anak, mga apo o mga masamong sayod mi nga kami nag-uol gayud tungod niini pero tungod sa imong paglaom nga pagkabanhaw sa umaabot nga mo ikauban siya sa dili madugay didto sa imuhang gingharian nga itagana sa umaabot kini mo'y makapahupay alang namo. Ang hinaot nga amahan nga imo ning palampuson hangtod nga mahuman ang among mga buluhaton dinhi o naghangyo mi sa imuhang tabang labi na sa pagpamauli unta makaabot mi sa among mga balay nga luwas o mga kabilinggan. Ang hinaot nga amahan nga imong dunggon ang among mga hangyo ug mga pasalamat pinagi sa imong bugtong anak mao si Ginoong si Kristo.